Takas pa ng kuwan. Takas ganyan kay Takas Gilea. pa ng satu pas kisa. Yan, hambak naman na. Kato is Jordan. LeBron James. Agrabe. Hangin ito. Silangan to na mo. Ay, Kobe. Kobe. Wala naman ito tayo kampo Stephen Curry. Ikaw kay mo lumbag Stephen Curry. Likit rago. Grabe ka. Istorya pa mo? Istorya pa mo? Sige, sige. Stephen Curry. Salang pong marites po kanin mo silpon, Barb. Tara na siya, chop. Tara na siya, chop. Tara na siya, chop. Ultimong cellphone, marites na kayo. Tara na siya, chop. Taganin mo lang tawan eh. Katong sigig simot og balagtok ba? Katong gipinuangang France yung potpot sa. Wagi ayon is France. Wagi hinungdan is France. Kasi tayo nga lang itong tawa ko lang ha? Kasi tayo nga lang. Tony. Pare kapag istorya ha. Kana pare-reke. Iya, atong usawa to. Tony. Pare kay mo daw lago ni Kusdan mo kay. Tutuan mo to sa tupas. Ilado ra. Una ra gusto. Una ra Wala silingan sa. Di pa na akong inahang balik hadlokan. Di ko matulog. Ako na gyud dire. Tungod sa wala balik ang hadlokan na. Mo hitabong wala di ba? O kani dula ito sa team. Wa makidula. Ikaw ba ito sa Dili pa na hadlokan. Sa oras ito sa. Di ba ito sa team ba? Kalawan mo kayo. Sili ka sa laag nito. Pwede ka na apil ako. Ay, tinood mo ko. Dede ka sa laag, pre. Sa laag spray. Sigsala. Sa laag ni spray. Madamang. Lagi sa naman o, kula lang dalitan sa sono. Ano puros balay? Lala ka. Ka, duha ka adlaw na ako. Nagdumot. Kaya patoy. Pre, katambal mo na dulaw. Kaya mo naging patoy. Last timing bang layat. Kiang mo ko, happy mo na kuya Pi. Agoy. Tingalamin ako na to. Kuya Prokas na Kaya kuya paano ko to? sakit naman dito kayo. Asa ka dulubos ko niya. Rebound na yun. Palaw ko kung sakitan di siya. Wag mo ko palaw sakit. Kidas pagkatuyo. Siya hindi dasbag na ko kaya. Iyang pa. Mura na gitong takapigib sa abakang ni Dasmag na kung na injury. Basig palaban po siya ko yam-yam. Dula basket. Dula yam-yam. Ay, karayat naman. Sponsor. Wala yung concentrate. Bali ang anak noon. Single na yung pre. Tabang mo ko sila. Abang sila direct. Palo na ito pala lang. Nga. Nasawagan. Lagi fencing pa wala to di ay. Wag ko balong na sakit. Wag ko balong na sakitan siya. Kusgan mo kayo na karereke. Power carry kay boy. Gahe nakigbukog mga. Muna kita wala kaya. Sakit kay ko doktor. Bigani kay pag igo ato wala kahawid sa itlog ihalo. Bigani gituga ba. Ay, Gakiyan na ng gakaw. Pus unang itlog din gamong Android. Gamong Alakan si kakao. Lopi juga sa kuandas mga. Dasmagan ra. ya. Ya. Dili matawag tong robo pre kay siya may nasakita. Siya kay karo mo kanit. Na ori ba nila yan mo siya. Dili robo kay rebound ma. Palak niya. Gawas kung kailo ng bola. May pagkasumbagay na laman mo Gawas ato. kung kailo kag bola yan nagkabangga mo. Robo gina kay. Samot na gyud. Nasamot na gud sa. Wala ra lakbakan. Di mo ko nakapasa sa kusog. Kumingking na ko. Moto ko. Kabra mo. Dula magtakin og sundang. Kana Ay masakitan pa. Inigla to sakitan ka. Ibot na dik. Moron. Prepare. Kapag ibot tingog ng lading. Dalang bola uson lang. Kapauntol ito ga ana ra.